Maayong adlaw kanatong tanan. Welcome to our family. So karong adlaw na ata dinhi sa amo ang likuran sa among balay kay magluto ta og pagkaon sa among mga iro. So daghan kay gapangutan ng anong dagko kuno among mga iro. Manong mga tambok, himsog sila, so mahadlok sila duol pero mga buutan man na sila. So dinhi nami garden sa mga kangkong. So diha na ko gakwaon ang gulay nga uban para isagol sa ilahang rice. So napud ta dinhi kamote tops ug napud tay alugbati. So una is ato sa hugasan ang kaldero nga gamay. Kaning gamay nga kaldero is para sa ilahang sudan. Ang ilahang sudan karon is tiil sa manok. So ato lang tong i-transfer gikan sa dako nga kaldero diri sa gamay. Kay katong dako nga kaldero mao to atong lutuan sa ilahang rice. So dinhi sa mong atabay guys. So grateful kay mi atong atabay kay bisan pa og ting-init dili gyud siya gakahubsan. So ato nang i-transfer ang mga tiil sa manok nga gipabukalan og pila ka oras dito sa gamay nga kaldero. So ato sa siyang inito na pod para dili siya madaot. So maghaling na ta. So part gyud ni kung fur mom or fur dad ta no kung gusto ta nga kanang holistic ang atong pagpadako, pagpakaon sa atong mga fur babies, mga real food, whole food. So dapat magkugi gyud ta og luto sa ilahang mga pagkaon. So mao ni siya, naghaling nako kaya to sa siyang pabukalan. So para mas muhubas pa ug mas muhumok pa ang tiil sa manok. So nakoy suki diha nga tapad permi kung magluto ko si Smokey. Matulog ra na siya diha. Ganahan siya sa init. So atong nara. Mao ni siya ang tiil sa manok. So kana siya is gihatag ra pud na siya dito sa ako ang papa kay daghan kay suki akong papa dito sa merkado. So thank you sa mga suki ni papa sa free nga pagkaon sa mga doggy. So karon magandam na taog tubig para sa rice sa atong mga fur babies. So katunang dako nga kaldero, butangan na tog upat ka kabo nga tubig gikan dito sa ato ang atabay. So ato dayon takluban and atong paypayan ang ato ang kahoy para musiga siya. Pay. So meanwhile, manguha taog kangkong. So kani siya is permi gyud nako ni siya ginasagula-gulay ilahang rice. So sometimes kalabasa, magpuli-puli lang kung daghag carrots, broccoli, cabbage, talong ug uban pa nga mga gulay. So dinhi kay fresh kay ni ang atuang kangkong. So kangkong sa akong isagol karon. So giisa-isa gyud nako nagkuha para diretso na. Ganahan pud sila kaon ani guys. So naanad man sila sukad sa una nga gasagulan gyud namo og gulay ang ilahang rice. So ato nang hugasan. Yan, so bugno kay tubig na diha sa mong atabay. Kamo na mo'y atabay diha sa inyo. So we really have to be grateful no for the free water. So samot na karon nga ting init, pirmi diri sa Malaybalay City walay agas. So ni siya ang ato ang kangkong na freshly picked. So atong i-check pagbalik ang ato ang water kung nagbukal na ba. Kadto siya si Mama Mukay, ang pinakamama sa ato ang mga fur babies karon. So ayan, naara mo ni ang ilahang rice guys. Sinagul ni nga mais, yellow nga mais ug binlod sa mais. So, ang maigo sa ila for 1 day is 5 cups or equivalent to 1 kilogram. So, kaduhan ako ni sila gabahugan. Ako lang gatungaon. So, kasa sa morning o kasa sa gabi. So, the reason for that, bisag ingon nila nga kasa ra bahugan is that para dili sila magluya, dili sila mamasura. So, ako ra nang tungaon ng 1 ka kilo.
So muna to ato nang gibutang atong rice, then isunod nato ang atoang gulay. So ako gid na siyang ginalunod after sa rice para dungan sila magbukal kay di man pud na nila kaunon kung dili siya lata-lata. So amo ang pagluto sa ilang rice dinhi is kanang lugaw style para healthy ra pud dali ang ilahang pagbawa. So para healthy pud ang ilahang gut. Dili sila maglisod paggawa sa ilahang hugaw. So i-mix gyud na nato, mix mix mix. Dili nato hundangan pag mix. Hangtod nga dili siya mo bukad kay kung ato na siyang undangan, mugahi man na siya. So pag natawd-tawran na imuha na aya pa nimo siya i-mix, gahi kay na siya og resulta. So tanawan ninyo guys. Nagsugod na siya og bukad na ang rice nato. So kulang pa na siya no, kinahanglan pag yun nato na siya lataon. So ato sa siyang undangan og mix and ato siyang i-cover and let it simmer pagyod. So mga simmer nato siya for 20 minutes. Gikan atong pag-stop sa pag-ukay. So that is to ensure nga luto gyud ang mais ug ang binlod. So mo na to siya, ato na siyang gipabugnaw. Ang pagpabugnaw day ani is mudagan og 1 hour to 1 hour and 30 minutes. Depende sa kadaghan. Nanako mga fur baby. So 8 na sila kabuok dinhi. Dito pod sa amo ang farm na apoy 8 dito ka adult ug naapoy 6 ka puppies. So mo na siya ang texture sa to ang rice, humok gyud na siya. And then mixan pud nato siya aning ato ang tiil sa manok. So na humot kay na sa ilaha guys. Ang nagluto diyan ang akong papa. No, so ginan ako si papa nga dili na siya butangan og toyo. So kuan na ni siya gamay nga asin, oil, and then suka and gamay nga water. So to i-mix mix. Gamix po day ko diha sa ilaha og Vitamin Pro pero at this point is nahutdan ko ay pa nako na check. So di lang sana ko siya mixan og Vitamin Pro nga katong powdered vitamins. So yan ready na ang ilahang pagkaon. So mga 10 AM na ni siya sa buntag. No, so ato ang gi-prepare. So diri sa amo guys dili gyud magdugay ang kanang kananan nga plastic sa atong mga dog. So kana na stainless pero nangaligsan sa sakyanan no kay dito man sila gakaon sa grahe. And then ang uban po dani ako mga dogs hilig kay nila kitkito ng ilahang mga kananan. So ang akong gibuhat is butanganan na lang sa ice cream kay bahalag ilang kiit-kiit to no. So ato ra mapulihan dayon. Yan, so excited na kayo na sila. So basi tingala mo no na ay nakalahi nga black and white na dog. So gihatag na sad na siya sa amo. Muna siya si Babolita. So muna ako mga dog, si Mama Mukay, si Horton, si Mumu, si Mushi, si Smokey, si Chubby, and si Mushi. Yan, eat na sila. So nice kita naon guys no nga kanang kusog mo kaon ng ato ang mga fur babies. Samot na kay ang ilahang pagkaon is dili tong instant no. So dugo at pawis gyud ni siya para lang healthy ang ilahang pagdako. So dili sad sila dali magsakit. So that's it for today guys. Salamat kay sa inyong pag-uban kanamo og see you sa next namo nga video. Bye everyone.